Siyam kabalay sa Taguluan, Misamis Oriental ang naugdaw human gilamoy sa kalayo. Hinungdan sa sunog usa ka extension wire nga nalanay. Ani ang detalye? Baga og itom nga aso ang mitabon sa kawanangan sa barangay Sugbong Kugon sa Taguluan, Misamis Oriental pasado alas 10 sa buntag adlawng Huwebes. Gilamoy na diay sa kalayo ang kabalayan sa lugar. Sa cellphone video sa usa ka netizen, makita ang paspas kapag katag sa kalayo sa kabalayan. Nagsugod kuno ang kalayo sa panimalay sa pamilyang Anggana. Sumala sa tag-iya, nakita na lamang niini nga nalanay ang extension wire nga gamiton unta sa paglaba gamit ang washing machine. Wala sa nako nabantay diretso. Kay ni akuan man lagi ko kay magwashing sa lagi unta ko. Pagbalik na ako, nagmelt na ang kaning flag nga akong gisaksak dito tapos nagdagan na din lagi dayon ang kuryente dali ra gyud kaayo. Paspas nga girespondihan sa Taguluan BFP ang sunog apan gilamoy na sa kalayo ang siyam ka mga balay tungod gama lamang kini sa light materials. Nakadugang sab kuno sa kakusog sa ulbo sa kalayo ang mga binutilyang gasolina o krudo nga negosyo sa pamilyang Anggana. Apan pagpaklaro niini nga dili ang baligyang gasolina ang sinugdanan sa sunog. Isa tong sa nagpadako sa sunog ato sir katong mga gasolina nga buti-buti sir ba. Dili siya mapalong diretso sa tubig-tubig lang kay gasolina man siya napay krudo. Ganian mami sa taga Bureau of Fire nga bawal. Ipahurot lang tong among gamay nga stock dia. Actually ang nabilin jud dia ni murag isa ka drum. Hinuon nagpadayon pang investigasyon sa kabombiruhan. Gibana-bana ang moabot sa kapin 100,000 pesos ang danyos. Kasamtangan sab nga anaa sa barangay hall ang mga apektadong residente ug nahaturan na og paunang tabang. Katong naman higyak mga buti-buti undangan na ginanta na sir kay bawal man na siya din delikado pod makadamay ta sa atong mga silingan. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.